Lucas Kapitulo 9. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an, ug iyang gihatagan sila gahom ug awtoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, Sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Sungkod man, o bag, o pagkaon, o salapi, o bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabilin kamo didto, hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. Ug bisan diin nga dili kamo dawaton, biya niya ng lungsura, ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton.